Maayong hapon mga goy. So, another day, another event na po. Padulong may San Isidro Carmen. Kauban na si Mark. Ano sa karon mga goy, mascoter. Then siyempre di yun na mawala atong magician, no? Si Tago Magician Kuya J. Nasa kong likod, pinaka bagtik sa tanang bagtik sa Tagum, si Bugoy na GX. So among event nga doon no mga guys, Summer League daw sa SK sa San Isidro. So expected na kayo na mga guys, nga naghan doon kayo ng tao, no? Kung bakit yun kayo ang mascot, ano yung bubble show. So naana ta sa Tuganay Carmen. Traffic na pong sugod rin mga guys, no? Kay ginasugdan na po nila trabaho ang tulay. Kung nakasakyanan mo mga guys, dugay jud kay makabante rin mga guys. Pero kung nakamotor lang, hindi na tayo makaagi-agi sa kilid. Gang diri pa dong San Isidro Gym. Unahan pa. Namat. Wala gyud si Gigi bay. Medyo pa man yung chat food. 2,000 years later. So, may gabi mga boys. Manamig pa niya ako, no? Sponsored by SK diri sa San Isidro. So, prepare sa amin. Bubble show, mascoter, and magician. So, watch out. A few moments later. Mobile Legends na app. Go! 10! 9! 8! 7! Vamos a revivir a Michael Jackson para que nos ponga a bailar otra. Announcement lang Lingaw-lingaw running ato Andre, dili ni bugas-bugas. Bugas-bugas naman ay mga sir. Okay, we have a winner. Nanay na una. Sorry. Okay. Chocolate cholokoy. Chokoloy. Uli na. Kuya, out na ka. Chocolate cholokoy. Out. Nagtakot-takot gawan mo. Ay, ito baby girl. Come here. Unsa imong pangalan? Kayla. Pila imong edad? 5. Minyo, byuda. Minyo sana all. Pila man kabuk imong bana? 2. Na all yun. Andam na ka. Andam na? Sige. Chocolate cholokoy. Tama ka or mali? Tama. Marok-marok ni. Sige, ikaw. Chocolate
Yes! Kasi pangalan mo ba? Yes! Pili ka dyan kuya. Yes! Kaya yun na lang, batiin mo muna dahil pesta nyo yung 20. Batiin mo lahat ng bisita ang dito ngayon. Unahin mo yung nasa likod. Ito doon mga nasa likod. Ang saan man! Sige. I-welcome na lang na to. Okay. Kaya na nasa likod, welcome to San Isidro. Itudlo. Itudlo sila. Itudlo. Kaya nasa likod. Doon mo na namahon. Ito sa likod. Sige. Itudlo. Kasi gusto na ingon. Anong nasa likod, mga tiguan! Ayaw na lang to. Madamay mo. Kanina lang sa tubangan. Sige. Itudlo kanina sa tubangan. Itudlo kanina sa tubangan. Kanina, isto ko yan. Asa na isto ko yan? Itudlo. Kanina nakayilaw. Nakayilaw si Nina. Nakayilaw si Ibon. Sige kuya. Okay. Sabihin mo muna ito sa So, mayang gabi mga guys. Time check. 11:13. So, nalakay may gamay uli mga guys. Kay naginahinay lang may pauli. Ang kauban nga ako naka-XRM og motor. Flat na niya abante. So, di sa kabuilo-builo mga guys, no? Thank you Lord for another day, for another blessing. Oh, thank you po, Dusab Lord, sa pag-guide sa mga sa mga biyahe padulong, sa mga event, o sa mga biyahe pa uli. Shout out kay parang Jake, kina sa Middle East. Amping niya pre. And shout out also kay Uncle Ruben Santos. Uncle, thank you very much sa support. Baka naman, na mo sponsor sa inyo ang dumaog sticker. So, PM lang ko ninyo mga guys. Pati na gusto mo sponsor of sticker, no? Baka naman. Kaya dili pa nato afford magpabuhat ng sticker mga guys. So, dili lang ko to mga guys. Salamat and peace out.